DXDC Radyoman Report. Gipanawagan sa National Nutrition Council kun NNC Davao ang mga individual nga nagatunol og food packs karon sa mga biktima sa kalamidad nga siguraduhong naka-preserve o naluto og sakto ang mga pagkaong ipanghatag. Sa interview sa DXDC Arman Davao kang NNC Davao Program Coordinator Dr. Maria Teresa Ongson, gibutyag niya nga ma-food poison ang isa ka tawo gikan sa hilaw nga mga pagkaong dili tabunan nga tugpaan sa mga insekto o maigo sa hugaw nga hangin nga adunay dalang kagaw o gikan usab sa mga pagkaong wala gi-preserve og sakto tungod sa mali nga temperature control. Dugang pa ni Ongson ilabi na karong panahon sa kalamidad nga adunay daghang tabang sagad makuha ang pagkalanag sa masalsang pagkaon nga giluto sa yupa o gihatag sa mga tawo pipila na ka oras ang milabay ilabi na sa mga evacuation centers nga hugaw ang palibot. Delikado po dyan, no? Kasi nag-i-start na yung bacterial growth niyan. Kaya nga ang ano talaga is itago mo muna, saka mo initin na lang, if you're gonna eat it again, ganon. Kasi pag nandyan lang sa open, pwedeng bacterial growth. And then, pag hindi mo din tinatakpan yung pagkain, nandyan ang mga flies, yung mga sa hangin, ganyan, no? So, pwede ka din mag-react system mo. To also be vigilant. Mahirap din kasi pag minsan itong mga bacteria na to, hindi, may mga iba dyan na mahirap i-handle, matagal bago ka gagaling. Kahinumduman nga misaka sa kapin 100 ka mga residente sagad mga bata ang gidala sa ospital human kasinati og pagsakit sa tiyan, pagsuka og pagkalibanga sa tandang sora sa Esperanza, Agusan del Sur. Una niini dunay gihimong feeding program ang Philippine Red Cross kon PRC sa mga residente nga apektado sa pagbaha sa maong barangay og pila ka oras didto na sila nangalanag. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko. Radyoman Ivy Paridot, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.